49 ka mga individual nga mi-avail sa plea bargaining agreement ang ni-graduate na sa community rehab program sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ani ang report. Isip pang ila sa tinguha ni ining 49 ka mga individual nga magbago sa kinabuhi ug nahuman yun ang 6 ka buwan nga community-based drug rehab program usa ka graduation ceremonies ang gipahigayon. Ug isip pa baon sa ilang pagbago matag usa kanila gihatagan og tagnapo ka kilong bugas ug gitanyagan sila sa lokal nga gamhanan ug panginabuhian sama sa livelihood skills training sa TESDA. Nag-offer ta sa ilaha kung asa sila muhaom sa ilahang pagpanarbaho as long nga magtarong na gid sila sa ilahang panginabuhi. CRTC 71 Presiding Judge Rosario Evelyn Sistosa V, kinsa nakahupot sa kaso sa ubay-ubay sa mga graduates, may hatag ug makapatandong nga mensahe. I just hope that you will realize nga kanibang inyong naagian, usara na ka iskina nga nasayop mo og liko. Ha? O naay laing dan padung didto sa National Highway. Okay? All right. Ang akong kinasing-kasing nga pag-congratulate sa katong nahumanag yun. Emosyonal ang 35 anyos nga si Joanne di tinuod nga pangan nga sa katapusan subli nang mabalik sa normal ang iyang kinabuhi. Nobyembre 2020 nasud siya sa bilangguan tungod sa paghupot ug pagpayuhot sa gidiling drogas. Ug niadtong Mayo 2022 mi-avail siya sa plea bargain agreement. Nagpasalamat ko mga gitagan jud kog chance nga makagawas mamong naka-avail jud kog plea bargain para ug kani karon gitagang ko chance nga makagawas ma'am ako sang tarungon akong kinabuhi ma'am ako jud na isa sa akong pamilya nga di na ako magapilapil og minana ma'am. Matod sa panguwa sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention Conclosap Gary Lau nga kini ang labing dakong batch sa mga migraduar sa community-based drug rehab program karong tuiga. Pasalamat ta kay percentage wise diri sa close-up nga ato ang gipang-handle 70% ni ini success man gid sila no wa man gyoy na fail, although there are some instances nga ato mga client nga during the session mag-absent sila pero kana lang. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisda.